Kuha tag lansones mga lodi. Kaon mag lansones. Diyan na. Nimsa ka ng amo. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Kaunta. Ah. Meanwhile, Hindi lalim manguhag lansones. Kaon pa mo? Oh, dira. So, ani ninyo ha? Oh. So, ana bukay ha? Oh. Basig matagak mga bunog na. Oh. So, adali. Asa naman ka nga? Kung sao man ang nimo pagsaw, ana ron. Asa di kadapit? So, aba. Kung abot na noon, ma nimo masaw. Huwag na na. Oh. Bakit mo ang bako? Oh.